Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan niining adlaw mga atong morning devotional nga naguluhan ang Dios makakita kanako. Ug ang atong teksto makita sa Genesis 16 verse 13. Ug nagaingon, ikaw mao ang Dios nga nagatan-aw. Ang Dios usa ka mabinantayon nga tigpaniid sa mga binuhatan sa mga anak sa tawo. Walay mahitabo dinhi sa yuta o sa langit nga wala nahibaluan sa magbubuhat. Walay mahitabo nga wala ang iyang pagtugot. Siya kinsa ang kapalaran sa tibuok gingharian diha nagadepende gibantayan uban sa usa ka pagkamabinantayon nga walay nahibaluan nga pahulay pinaagi kaniya. Kinsa nagahatag og kaluwasan sa mga hari, kag kinsa iya ang mga panalipod sa yuta, ug ang kabos nga tawo sa mga nahigugmaong gibantayan ingon man sa hari nga anaa sa iyang trono. Ang Dios sa kanunay nagabuhat alang sa kaayuhan sa iyang mga linilalang. Sa dili maihap nga mga panahon ang Dios nagpalibot aron sa pagtipas sa kamatayon, aron sa pagsiguro nga ang mga lalaki, babayi ug mga kabataan anaa sa walay peligro sa dihang si Satanas adunay dautan nga katuyuan. Kining kalibutan na gipanalanginan gayud sa Dios. Ang katawhan nakadawat sa dili maihap nga mga kaluoy. Ang Dios nagambantay ug nagapanalipod kanila. Ngadto kanila gibubo ang pinakapinili nga mga gasal sa langit. Ang Dios nakaila kanimo bisan sa imong ngalan. Siya nahibalo sa tanan kalihukan sa imong kinabuhi. Ang Dios nasayod sa matag panghuna-una, sa matag tumong, sa matag plano, sa matag katuyuan. Sama sa mga ang usa ka artist nagabalhin sa mga bahin sa nawong ngadto sa kanvas. Mao usab ang mga bahin sa kinaiya sa matag usa gibalhin ngadto sa mga libro sa langit. Ang Dios adunay usa ka hingpit nga hulagway sa matag kinaiya sa tawo. Ang Dios buot nga imong maila ang langiton nga presensya. Ang iyang kalinaw ug paghupay ug grasya ug kalipay magausab sa anino sa kamatayon ngadto sa kahayag sa kabuntagon ug bulahan nga pagsidlag sa adlaw. Ang usa ka matinahuron nga espiritu nakailang nga ang kasing-kasing angay mailalom sa gahom sa Dios. Ang nagaministeryo nga mga manulunda nagaabli sa mga mata sa mga panguna-una ug kasing-kasing aron makita ang kahibulungan nga mga butang diha sa langitnon nga balaod. Sa diha sa natural nga kalibutan ug sa diha sa mga butang nga walay katapusan nga gipadayag pinaagi sa balaang espiritu. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Ikaw sa katesan sa kalangitan, Amahan, ikaw gayud nagaingon nga ikaw nakakita sa among mga binuhatan. O Dios, kami nagapangay kapasayloan kung asa man kami napakyas di kanimo. Apan Amahan, nakita nimo ang among mga intensyon, nakita nimo ang among kasing-kasing unman sa mga una-una. Amahan, salamat kay Ginoo tungod kay bisan pa man nga kami mapakyas, bisan pa man nga kami makasasala, apan imo kaming gidawat, imo kaming gihigugma. Daghang salamat Amahan nga ikaw maayo nga ni kanamo sa tanang panahon. Kini lamang among gitugyan ug gilauman nga badawat sa Ginoong Hesus nga personal manluluwas. Amen.